Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anasab mga tong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. SIM registration mas gipakaylap pa didto sa Siquijor. Gipasayon ang SIM registration sa lalawigan sa Siquijor, pinaagi sa gipahigayong National Telecommunications Commission kon NTC facilitated SIM registration katimbaya ang public telecommunication entities sama sa Smart Communications Incorporated o Globe Telecom Incorporated, kauban ang Department of Information and Communications Technology kon DICT o Philippine Information Agency Siquijor kaniadtong Marso 16 sa Siquijor Capital Square ug Marso 17 sa Maria Evacuation Center inubanan sa suporta ug pagtugot sa probinsya sa Siquijor ug sa munisipalidad ingon man ang mga kalakip nga ahensya niini. Gipahigayon ang libreng rehistro aron mahatagan og saktong pagdagad og tabang ang mga lumulupyo sa Siquijor, ilabi na kadtong mga senior citizens, PWDs ug uban pang naglisod sa pagparehistro sa ilang SIM, ingon man aron mahatagag kasayon ang mga lumulupyo sa lagdapit nga makasakbit gihapon sa maong serbisyo. Wala usab mapakyas ang mga nagpasiugdan niini tungod kay nagahin usab gayud og panahon ang mga sikihudnon sa pagtungha sa nasangpit nga mga lugar diin duulan 700 ang narehistro sa Globe ug Smart. Sa datos gikan sa NTC kaniadtong Marso 14, 2023, labawan 45 ka milyones na ang narehistro nga SIM cards sa Smart, Globe ug Dito Telecom. Si NTC Central Visayas Regional Director Sofia Lynn Lumantod nag-awhag usab sa mga wala pa na rehistro nga magparehistro na gayud tungod kay kutob na lang Abril 26, 2023 ang SIM registration ug human niini tanang SIM nga wala na rehistro dili na mapuslan. Sa ato ang mga taga-sikihon noon, ayaw hulata nga ma-deactivate ato ang SIM card. Parehistro na tan. Ayaw ko kahadlok. Walay makuan sa inyong privacy kay you are being protected sa ato ang circular. Alang sa mga wala makaabel sa nasangpit nga serbisyo sa maong dapit, mamahimong mobisita sa buhatan sa DICT Siquijor Provincial Office, 2nd floor Business and Convention Center, Poblasyon Siquijor, Siquijor para sa SIM registration assistance. Ang pagparehistro makaprotekta dili lang nimo kundi sa uban pang mga subscribers. Maong rehistro na aron sa text scams ug uban pang mga panglimbong, safe ka. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Nina Rose Oxon. SEC Roadshow alang sa mga MSMEs ug startups gipahigayon sa Cebu. Ang Securities and Exchange Commission nagpahigayon niadtong Marso 17 og roadshow on capital formation alang sa mga micro, small, medium enterprises o MSMEs ug startups sa Cebu City. Ang kalihukan nagtumong sa paghatag og gibug-aton sa importansya sa capital markets ug paghatag og crowdfunding opportunities ngadto sa mga MSMEs ug startups aron sila makakuha og pondo nga gamiton sa pagpalambo sa ilang negosyo. Atol sa maong roadshow, ang tulo ka SEC registered nga crowdfunding intermediaries, ang Investry Philippines, Seed and Technology Inc. ug Round 1 mipresentar sa ilang tagsatagsang crowdfunding platforms. Gidasig usab nila ang mga MSMEs ug startups sa pag-avail sa ilang mga capital-based products and services nga makatabang kanila sa pagpalapad sa ilang business operations. Sa iyang mensahe, si SEC Commissioner Carlo Bello miingon nga kinahanglang palapdan pa ang mga financing instruments nga gi-offer alang sa mga MSMEs. Mao kini ang rason nga nagpahigayon karon og mga roadshows ang SEC aron matabangan ang mga MSMEs pinaagi sa paghatag kanila og capital financing access ubos sa crowdfunding process. Gituki usab ang kabahin sa proseso sa initial public offering o IPO listing ug ang benepisyo nga nahatag niini ngadto sa mga kumpanya ug negosyo. Diin kini gidiscuss mismo ni Philippine Stock Exchange President Ramon Monzon. Ang maong aktibidad kabahin sa series of roadshows on capital formation nga gipahigayon sa tibuok nasod. Ug para sa Maayong Balita sa Bohol, ania si Ray Anthony Chu. Diskarte aron kapahimoslan ang natural nga suruyanan. Kini ang saysay sa Kanumantan Falls sa kadapdapan kandihay. Minilyon na kakatuigan ang milabay sukad ang naglagasak nga tubig miambak sa pangpang. Ug sama sa buhok nga gipadunghay, napakita ang tinaguang bahandi sa kandihay. Kanuman katad nga busagak, ang agas gikan sa tubod sa pundol ug sa mga naghagdang basak, nahiusa ug nasagol sa usa ka nindot ug labing habog nga waterfall dinhi sa Bohol. Kani adto wala gi turista nga nangahas og taak.
Apan human ang lungsod na agni sa kaanyag, gipahiluna dayon sa turismo aron kini ikapadayag. Ang kanhiwa kapahimusling nga kaanyag, karon usa nakaligong pasundayag sa gahom sa barangay sa pagpanikay-sikay aron may pundo nga magamit sa ilang pangindahay. 30 pesos ang environmental fee o 100 sa habal-habal aron sa baktas malibre. Makakwarta sa mga turista ang mga kabarangay nga ang pangita naghabal-habal ra. Sa mga buot magpasingot, baktas gikan sa Aurelios, may hagdan nga naglikos, paingon ngadto sa falls. Ug samtang nagsudong sa falls o gibisbisan sa pinisik, huna-hunaa ang laing 400 kalakang na usab pabalik. Sa gatusan ka turista nga didto matapnas, maayong pasilidad ug serbisyo ang katumbas. Salamat sa mga opisyales nga namuhunan aron mapapiskay ang barangay ug ang panginabuhian mapatunay. Gikan diri sa Kanumantan Falls sa Kadapdapan Kandihay, Bohol, alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Adun na ba mo'y nakatunan niini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na pudta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na pudta sunod simana.